May gabi mga idol, for to this video of the vlog of the day of the night. Manihapon ang mga bata dere oh. So may sugaron eh, oh. Ang solar na basiyo. Kaya nagpan man sila ganihan, nagpa-electric pan man, wag gani patyaga siguro oh, ibta. Ano ibta? So mo nang power bank sa mong gigamit ron. Mao ni mong gigamit ron. Ni, mao ni siya oh. Power bank na siya oh. Kung mo ning ibton, paong. So kani sa akong gamit ani kay power bank sa do. Kay guba naman siya battery, power bank sa itong gamit. Mao ni atong for to this video of the night. Lagi may battery, kinangita may battery kanang kisi matag kanang mga daot-daot nga battery ato nang ayohon. Pae pagintawon mi. Mao lagi na mo makaya sa mong panginabuhi. Nangjuday kaon day. Kaon mayo, harum dako. Unsa man na? 1 2 3, asa mang 1 be? 1. Saka ko. Drawing natin, drawing nga ana. Tarong nag-drawing oy. Gi, laos. Manit? Oh, yeah. Ay mga tog na sa ta. Mga kuan ugma wala tay trabaho ugma. Minggo kisa mo tay magpatrabaho diha pag PM lang mo diha karong gabi kay kuan. Nang lang kog kwarta sapi.